may naog si Brownie na na kay laag. Dari. Masud man jud kadiha nga wa man dihagi mong pagkaon naman dari. Ilang sedan, inununan ilang sedan. Pagguwat Brownie. Dali. Dali. Dali na. Waka. Kau na. Ako naman dito ng plato. Ano naman dito ng plato dito? Dali na ba? Parasa-arasa pa dyan na si Ja. Oh? Nangita kag litson, gode. Medyo kayo nagdi mo mga onda ni inunan ka. Swertiran ninyo na may sudan inunan. Ban gani way sudan. Kaon puro luto. Kamu ginarti mo. Kaon na diha. Sunod-sunod ay mag-imo. Kaya na. Ikaw kijingirwa ka, radyo kang karte. Tanawa silang duha. Grabing pangaon nilang duha. O, tanawa silang duha, grabing pangaon. Diyan ikaw. Ano na? Okay, kamukhaan, buntas. Buntas ka. Kamukhaan, naanay pagkaon diha. Kaon man diha, padidi. Sos. Kaon man diha, magpadidi. Dramatic. Dramatic. Ano na? Pigan kang brownie og ni pangit. Maraming pangaon, ikaw ginarte. A few moments later. Hi guys, medyo buntag ninyong tanan ako na po this is Inversion Family. Karon gasabo ko kuan guys, karning baboy nga kuan. Buto-buto. Butangan o ka ng chay. Kaya gahapon, kuan man may gahapon, utan. Karon, karni na pud. Diya sunod isda, anak bak para naid nga protein. Kasi dun dyan kaon na dahil siya una. Kaya nabiyahin na. Kaon na siya kuan, bahaw. Diya nakapagpritong isda. Diya, timpla o ka ng gatas. Yan ipalit ni ko ginamos. Yan si mama sige siya kuan kaon kung sige ginamos, siya loy magpud. Palitan na magkuan. Gamay haning siya gigisa ibutangan na og sibuyas dahon. Darang pitsay. Haning siya ipang isa-isa kita no kan basig na ay ud ba. Dal ba mailhan nag-ud kay color green pud ang ud. Diya agloy sibuyas dahon, gumbay. Diyan makuha pa kong tangad. Hindi ko magpawaog ka ng kuan tangad kay lamay man ang tangad sa ito ang kuan lawas. Diyan karni ako nang ipahumok. Kasi yun mo na dyan sa daan. Bahaw nga pritong isda o bahaw na kanin. Ganahan mo na siyang bahaw. Doon na siya nga paborito mo na siyang bahaw. Namin yung bahaw. Huwag nang ba? Ihip. Mga tagay.
Wad-wad na po sa kalsada. Kung ano pang kaya niya. Hindi makasugod. Na mainit na ka ma? Wala ba? Wala pa mga kumigutom. Adyo paghuwat tong gutomon kay mahapdos na pa nimong kuto-kuto. Nawawa naman ka nahapdos sa imong kuto-kuto. Hindi ka magpuhuwat nga. Ganda gutomon pa mainit na rapog sadyo pa para andya mamahaw ta. Bakla dito ko. Baslide ka. Baslide ka. Reklamo ka. Ha? Ubaklay ko. Baslide. Reklamo ka. Reklamo ako ba reklamo? Baklay, mabitang ka baklay. Reklamo ko sa gawa. Namin nung magbaklay-baklay ka kay rong may exercise ka. Munat-unat po ni mo ang kaugatan ba? Naluya kayo, kaya ang lawas din anitan. Dito sa baybay. Bye-bye na po. Hindi ta ka kuwas atang baybay kay bakilid, maligid ka. Hindi may kalakaw layo. Adto pa rin ng bakilid. Nakaagi. Hindi ta pang bye-bye diyo. Subangan, balik-balik ka diya. Isipin mo na lang baybay na. Pwede ka lang. Oo, sige ba? Sagdilaman basta maka-exercise ginagmay. Nabagay pula ng exercise. Magay ng exercise. Kaya kung nabila exercise, ano? Oo. Kamutra na, dili na lawas. Akong tugod ba ng ma? Hindi na kong tulak ko. Nagawala ka usahay karong munat-unat na imong mga ugat-ugat. Hindi ka tikong-kong din. Magay din na ka makabaro. Uy, nagabarong sa ko eh. Ano ka? Ang baro ka, di naman maunat yung to. Yung mga ugat kasi yung ugat. Tigda lingkod. Maula naman, sige ko lang ko. Yung gani pa exercise gani. Karning baboy. Sabaw. Ano naman yung gabi eh. Namalit mi daan gabi eh. Kaya nagulay man tagahapon. Pagkarni na punta. Adi ka, ano yung ako yata yung isa ka. Dungaga nato ng kwanan dya. Kamutirong natay snack. Ang yata yung isa ka. May kamot. Ha? Saging. Mag, binignit? Dagang gubi ako gagawa. Gidlaw kag binignit? O magbinignit na may kamuti. Palitan ni mo, saging na lang. Saging o pilit. Pilit. Malit kag 1/4. Ang portal na tunga. Dagan na ka tunga. Kaya ng tunga. Gagmera tang binignitin kay hindi baka dyan mo mang Hindi palitan. Ang kwarta ko lang sa palitan. 1/4 na pilit. Ug asukal, ug kamuti. Ay kamuti saging kina naman tay kamuti. Saging hinog. Na kanang gana ba? Ano palita? Kasi mga ipare si mong gatas wala may pan. No, yung dipos. Ay nagtago day ka. Gabi, nagtag sa amin niya itong burger. Katunga lang kung kaon. Kasi nga itong ibilin. Kapamagkumpaan. Tawag burger day mong gitago. Amo na mong ipare si mong gatas ron. Yung pan ka bato bungbong butang sa rip. Ang gahingod. E dyan pa nang isa-usaw sa gatas. Mumuk ram gyapon na kay isa-usaw ni just gatas. Hindi kangatan na. Ikaw, nipikot ang sobra. Oo. Nakaog ka ng gabi eh. Nakaog ka. Pero sa kanangitang kinagpan. Wala pa yung panang. Anong kaog pag-hamburger? Ang nga di ay. Katay na kong itanong dito. Nakaroon na. Managpamahaw. Ang gipahumok. Humok na ni kaning habol ning hubas ng sabaw. Pila lang dyan, baby? 131, 67, 62. Yung us mo. Dapat na sa mga 70 na unta na 80.
sugar. 131, pero ang sugar niya, ubos kayo, 63, 62. Dapat na mga 70 plus o 80. Mubo man ko hilaglubin. Muna. Dugay mo ka matulog. Isang pagidul, dali matulog ina, humubo ko hilaglubin. Ayan, kontra na ako, God. Ikaw, ino sa dugay matulog, makontra gina siya, pero may gina siya makontra. Bantay ni pa doktor ako, inutan ng doktor at tanawa. Hindi ka katingog na ako, kaya ako Mr. Doktor. Dugay ka na matulog, doktor, alas 12, alas 11. Kaupo ka. Anong oy? Anong oy? Kamandiha. Tanawa, ini pa-hospital ni mo. Ako mistorya kay ikaw, di ka Mal mistorya. hospital mo ko masakit. Di ka mistorya taro. Pa-check up man ka kaya ating ultrasound ng imuhang kuto-kuto. Dugay ka na matulog, dili po na magpainit. Awa. Pa-check up na ito imuhang kuto-kuto ng sana at na pa-ultrasound. Tignan nyo ka. Gusto pa mo taas yung kinabuhi. Pag-exercise. Tignan na po ka. Pag lakaw-lakaw. Pag sa'yo. Paano man akong trabaho? Tignan ka sa doktor. Ako po yung nono. Sa'yo, di takatog sa'yo. Eh, dito ka mo na ako. Sige yan na po bipihan. Ako pa di kakaligo. Ganyan raman kasi arabik naligo na ka. Buhay ko kasi Hindi lang maging us-us na mo ang dugo. Hindi ka magpa-doktor. Isablay, Dre. Anong dili? Relax rin. Kung isablay ba? Lakag yan, 139.79. Itaas na po yan. Lugay mo natulog gabi. Alas 11 na po natulog. Kuhan ka gabi? Project? Check up dyan ka. Doon naman ni Lola. Sa kuhan lagi na ya. Sa dugay tulog. O tunga mo sa'yo natulog. Sa gamar kay dugo. Kanang dugo na. Uway na ugnaog. Kana kung di mo malikaya na. Kaya na yung mga assignment, mga pambuhaton. Dugay dun makatog. Nindot. Managpamaos ngayon ba doon na sa eskwelahan? Ganahan ka mo tanaw sa imong naong naingon na lagjis? Oo. Yawi. Ano day unsa day dapat imo na nagkasulti sila tao dili ka magagad si mong kaugalingon magagad di ka kung sa tanong nimo sila Kaya tao yung prinsipyo lahat ko ana, mali na. ikaw gusto ka presentable ka sila tao dapat presentable ka para sa imong kaugalingon bahala ka Makadaot na. makadaot kung wa sakto pamagi matay gyud kag di ka mukaon Matarungan ka ra yun. Ganan din sa gingan ng lawasan, niwang. Tugan ta kang mamita nimo. harus pamita tugan ko yung kaya lang kaumot lang Sinahan siya na nimo, istanan siya na ingon nag ganun kung ikaw galingon manin ako ang galingon lagi ikaw. Mayroon na pa ikaw mga tanungan. di mo kabut na ako kay ako ni kaugalingon nag-agad ko sa kaugalingon ako yung nakabong sa nawas burger o magkilay mo? Ang pitol niya. Manoon sa inaan. Kapoy ra sige butang-butang. Buka bitong kilay. Kamu, marunong mga tanga. Babago nagkilay din. Yun yan, tuntod, guntingon. Bukot lang niya. Kapoy ra mo sige nana. Nakaw na kinagatang na rin mo papas kalsada. Mga pintra man na siya. Tambal sa likid-likid sa mga gano'n. Ano ka na diyang ngabil nga magliki-liki? Kanarang koan. Kanang dry na kayo ba? Ganda ni may mong laptop. Kadadlaw na imong dadon. Usahay ready. Pero karon gida. Magda ko. Usahay pero usahay kay dili ra man kinahanglan. Pero majority sa adlaw sa kasima na magdagit dapat ipas andun ka. Tingnan mo. Ay na kayang lawas ka ng tayo na.
Kita ako sa mga litrato. Sa una nga perting baku at tambok kayong lugos gimudagan ganang kato. Buli-buli man na sa unas tambok pa, baboy ko no. Dong, regular rabit daw na lawas. Ingan ni mo yung regular unsa di gusto Labi yung na sa regular. papayat ug maayo lain na kay tanaw na. Ganahan mo ko sa ko pili mo na pagpakialam sa kung sa isultis lang tao. Abi na lang bulos mo ko kapakan. Nira sa ganag tambok kay mabuli na kunupod si Jag baboy. Kabaw mo, Sa una sa tambok pa ni buli-buli man Jag baboy. magkingon ko nga lay kay sa Manila kay sugsugon man ka. Ang sa to kay isungog nga ako sa mga kadua dito diri kay di mo si alam mo. Usa kay musabay kanila di ka dili ka kanang tawag na uwil go ba. Kay dili ra mo kinabtan. Niwang naman ka. Sa una, tak mo ra mo gyapon. Pero tambok pa eh, naninin naman kag baboy. Biik. Manila no diri kay dili may di man mga bata diri sa una. Nakaw na, nuwat na sa papa. Hi guys! Masungot to ni yung tanan, udto na. Manakong ko, naligo na ko. Diyan na junjuning abot. Tagi diyang tricycle, naka-parking na. Pilitan ko ni diyang kuhan, vitamins. Potensi o kanang kuhan, kaltrit. Kaning kaltrit, di gajud ni mawaan tod santod na ni. Kay mao ni gipa maintain sa doktor na sakad katunay na napirahan ko kay basta maopera na ta kay mababa man ang gatang calcium mo nang for life na gajud ni guys kaning kuan kaltrit ja karing kuan potensi pang paris vitamin C wa na ko mainom datong nay gihatag sa doktor katong nay apibon kay ang samot ko kanang kuan katambok ningan raman tong doktor nga kinahanglan ko mainom datong apibon kay rong matambok kun sa karon kaning tambot naman ko bali na ko dani kuan guys potensi pang kuan dani pang kuan para di ka sipon-siponon ubo-ubuhon ba kaning vitamin C ang importante jud na kaning kaltrit na gajud ni hindi jud ni kuan wadon mora ni ipamintin maju ganing kanira vitamin sa guban kay for life jud sila maginom og kanang kuan tambaw kaloy sa Ginoo kanira pang kuan sa calcium kay wa man pudod ta agahang kuan gwitter ag isa ra man mo gi tangtang mas kuyaw og kanang tangtangan na tanan parehas ka kurami nga gitangtang na tanan magahaw kaloy sa Ginoo isa ra kuan gitangtang unsa pa ngit-ngit dari wala katawag og balik mas ate Wala na kuan kuan nagilang signal kanang nanganang nagilang signal